Murag kusog kayo ang gahom nga gipakita ni Kristo niadtong buhi pa siya. Kay iyano kayo niyang buhion ang patay. O nang ang kining opisyal na opisyal sa mga Hudiyo, bisag patay ng iyang anak, milaom gyud siya nga mabuhi ra gyud basta hikapon lang ni Jesus. Ambot og ni apa baning pagtuo hangtod karon, kamong ni aron dinhi motuo pa mo nga ang patay mabuhi. Kana gyung gika patay ba nya mubangon gyud ba? Tuo pa mo ana di na. Distingi kuno ninyo kamatay nga atong tapion atong kamot. Mabuhi ba mo? Karon ba igumas misa, pabangga mo diyan ang iskina sa kanang sakyanan. Nya ini kamatay nimo dada diri atong suwayan og ampo atong naon. Mabuhi ka? Posible basta doon na tay sama nga pagtuo nga gipuy-an ining mga tawhana, aning babaeng gitalinugan 12 na katuig siging hemorrhage. Ang iyang nasiyang hunahuna, makahikap lang ko sa sidsid sa sinina ni Jesus. Bisag wa kay bawo si Jesus siya kahikap lang ko. Maayog yung kuan paghikap niya, naayog yun siya. Mo bitan ng hilig kita mo hikap aning mga ribolto sawayon ra bataan ni usahay sa mga kanini ang laig tinuhuan, pero naa day na mo ipikto day na basta naa tay pagtuo dili sa ribolto kung dili sa tao nga giribultuhan o gilarawan. Kinsa man si Jesus wa may lain mao na nga kining pagtuo di ay nagkinahanglan og personal nga giladmon kalawom sa tong pagtuo ba. Og atong pamalandungan ang pagtuo sa babae og ang pagtuo sa opisyal puparihara. Ambot og ang atong pagtuo pariha basad sa ila. Kamorong ni adin ikano pangutan-an na imong tupad ina lawom ng imong pagtuo. Sige, ina lawom imong pagtuo. Ay doon na magusi pagtuo nga mabaw. Nya unsa man ang pagtuong mabaw? Kutob ra gyud sa tuo-tuo. Dili kaabot sa pagtuo. Kutob ra sa tuo-tuo ba? Na karon unsaon man nato pag kana ganing pagpalawom sa tong pagtuo. Diri sa unang pagbasa na ay gibutang dinhi ni Osias nga og niadto niyang adlawa mosangpit siya kanako sa pag-ingon akong bana og dili na siya motawag kanako og akong Baal. Kita ninyo? So ang pagtuo ding tinud-anay kanang himuo nato ang Ginoo nga atong bana. Bana ba? Kamong mga nangaminyo, unsa may inyong treatment sa inyong bana? Unsay kalainan kon makigrelasyon mo sa inyong bana o sa relasyon ninyo sa inyong silingan? Ako na mga higala ba? Higala sa mas pari, higala man sa nimong pari. Ikumpara nimo sa imong pagtratar sa imong bana, unsay kalainan? Uy. Anong di man mo tubag? Ang pari dili kasod sa kwarto, di sad katupad nimo higda, di ba? Suway patupad, di ba? Disgrasya gyud ka. Pero ang bana, yano kay musod sa kwarto. Bisan pag naligo kas banyo, pwede musod imong bana. Pero ang pari di pwede. Ang imong higala dili pwede. Di ba? Kakuha mo? Sa ato pa di ay kung ang Ginoo atong himuong bana, ikuyog na to siya dito sa pinakasuok o pinaka-intimate nga atong kinabuhi. Pasabot,
sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing makaadto ang Ginoo. Dili kay kutob ra sa bakba, kutob ra sa external. Pasabot bisag way nagtan-aw nato, isipon nato nga kuyog ang atong bana or asawa for that matter. Bana lagi gamit dinhi, intimacy. Mo na ang simbahan gitawag og asawa ni Kristo, the bride of Christ, and Christ is the bridegroom of the church. Mao man ni ang kuwang nato. Kay mura man gud og kita na lang ganing usa galakaw, murag wa ka kita ang Ginoo. Mao na pwede na ta mamakak, pwede na ta mangawat, pwede na ta mangilad, pwede na ta magkorupsyon. Di ba? Bisan din ni simbahan, ambot ang mga sakristan. Iapil taning seminaryan, kaya may seminaryan galingkod-lingkod ya. Ambot ka ha, o gahuna-huna baka na sila nga ang Ginoo ilang bana nga kuyog kanunay nga nakakita sa ilang private life. Ang bana ra may makakita sa inyong private parts kamo mga asawa, di ba? Away labot nang wa kasuway bana. Pero kanang mga asawa, oy, way di makita gikan sa nga ristiil, pwede na tan-awon sa bana. Kaya nga naman, tibuok ni mong kinabuhi, gi-entrance na nimo isip asawa, ngatos imong bana, bisan, unsaon pa kaniya. Maubitan ang muburot imong tiyan, kaya hastas kinalad mang bahin sa imong lawas, makasud ang bana dito. Og mauna unta ang atong relasyon sa Ginoo, kana bang why private, why lugar nga makaingon tangwa ang Ginoo. Ikaduha, ang tinuod nga asawa mosalig yod sa bana totally. Mo nang niingon sa Ephesians chapter 5, niingon si San Pablo, mga asawa sundag yod sa tanang higayon ang inyong bana. Murabag isurrender sa asawa. Sa in English nindot man na paminahon, submit yourself totally to your husband. Mo na image sa asawa, mo bitan ang asawa butangag bilo dire, kanang tungtungan ba? Tungtungag bilo na inikasal. Nga naman, ang imong ulo, ang imong authority gi-cancel na. Diha sa pamilya wa nay authority ang asawa, ang iya na lang ang pag-submit sa authority sa husband. Ingka unfair kay na pader, anti sana nga na gender discrimination na. Ay, kita ra may gaingon-ingon anang gender discrimination, pero doon na may design ang Ginoo. Nga naman, kung ang asawa mo submit ngadtos bana, ang bana maobligar sa pag-amping sa iyang asawa, kay nakita man niya nga siya maoy nahimong tag-iya sa iyang asawa. Tanawa ng asawa nga magsigigyaw-yaw, di ba ingnon din es bana, bahala ka diyang yawa ka, bahala. Kaya nga naman, nagyaw-yaw naman ka. Pero magsigi kag submit, bisag tamparuson ka mo submit gyapon, ang imo ras ang bana mo imutambal sa imong lagom. Bitaw. Di man mo to. Kaya kamo mga bana, ikaw brad titing, minister nyo ka, imong tamparuson imong asawa niya, mohilak ra, niya mo ingon ra imong asawa nga, bisag imo pa kong patyon, this cannot change my love for you. Sa imong buhaton. Tanawa, brad titing, kana brad titing, buotan sa nagamay. Kung nagsara mo na magyawa-yawa, samot na ni Brad Loloy. Oh, kana ba si Sister Raquel, may pagka yaw-yawan ra ba na niya? Niya, ingos Brad Loloy, basig na bali, padir mo ra naman kong asawa. Ano lagi? Ano bang, ang ako lang punto din niya, bahala na mo diagon sa inyong relasyon, basta ang ako ba, ang intimacy ba? Intimacy. Mo ganay sinugdanan niya, sunod, submit. Totally. Submit yun. Ayaw pahimusli. Kaya na, sa uban, pahimuslan, manggod. Mapahimuslan nun, tas Ginoo ba? Ayuha ko sa akong sakit. Ikaayo sa sakit, adto sa yawa, iserbisyo. Oh, na. Tagai kog kwarta. Inika kwarta, isugal sa swertres. Nangayabag. Nakadawat na og sweldo, ipamasin sa swertres. May na lang ni puno-puno sweldo. Nakadawat og
sweldo, adto nun ipamasin sa tarian, adto sa loto, adto sa bingo social. Binuang anang kuan nga ikatulo, ang asawa musugot rag patyon sa bana. Mao na dunay sila'y panaad, till death do us part. Si Kristo nabali. Amo man sa nairol gyapos bana, parihara man na. Ningos Kristo, there is no greater love than to lay down your life for your beloved. Amo na si Kristo nagpakamatay para nato. Iyang tang asawa nya ni unay man tagpatay niya. Pinaagis mga leaders, mga Hudiyo, mga pari atong panahon na nagpakamatay si Kristo. Pasabot di ay kung mangayo tas Ginoo, dili ta magbuot. Pananglitan ang imong sakit stage 4 na, cancer. Nya mo yung Ginoo, ayuha in taon ko. Pero ibutang sag sumpay kung imo sa kong patyon, okay ra. Ana, isumpay ba? Kay ngato kayuhan raman sa gyud nya dili gani maayo mangluod dayon na ini text nako pader din agyud ko mobalik sa Katoliko kay naa ako'y gipangayo sa Ginoo wa gyud ihatag pagbalhin ako didto sa born again gihatag mo na kanang Katoliko wa ginay ayo gingnan ko ako la sa siyang gitiksan hinaot unta nga malangit ka diha sa born again ana nga iampo lang sad ming mga Katoliko nga malangit sad mi aron kita-kita ta didto di ganita magkita sayop ng imo. Ilhan man na kay mga matay man ginang born again patay sa ng Katoliko ilhan man na igabot langit kana atong lalis-lalis din so na ikapuslanan kanang atong duwa-duwa sa tong otok nga hangtod manag-away na lang ta wa man ay kapuslanan atong huwaton og mga matay ta tanaw na tong magkita bata didto sa langit. Sige, lingian na imong tupad. Ingna, imong paminaw, magkita ka tas langit. Ingna. Kay ugwa gani, di kita magkita sa langit, way kapuslanan. Mo na ingos Kristo dire pag abot niya tos balay, nagkaguliyang naman og hilak siya nga panghawa mo dire. Wa man na mamatay ang bata, natog ra man na. Yang amahan na aksyon og kuan ato disturbo ingos Kristo ay kahadlok na manood tangad to salig lang sabot bisan ang kamatayon atong dawaton nganuman kay bao man ta nga ang Ginoo makahatag og kinabuhi sa patay so kung mamatay ta para sa Ginoo tagaan ra pud ta niya kinabuhi no need to be afraid of anang death di ba? Nya mao na nay makapahimo nato nga tinuod nga magtotoo. Ang package sa pagtuo mulahos gyud ngadto sa atong gituuhan nga mao ang langit. Mao nang sa atong pagsangyaw dinhi sa kalibutan ang puntariya langit. Mao na gipuy-an sa mga santos nga kinabuhi sama ni Bishop Teofilo Camumot nga karon Venerable Teofilo Camumot na. Nga naman pirmi gid siyang huna-huna igamit niya sa kwarta, igamit niya siyang abilidad, inig istorya niya siyang isigkatao, langit gi iyang gihuna-huna. Og naningkamot siya isip pari og obispo nga ang tanan niyang ma-encounter nga tao malangit yun. Muna bisag mga mangingilad, bisag mga satanism, bisan paganig mga kawatan nga naa siyang atubangan, di gid siyang suko. Iyag yung paningkamutan nga malangit. Sunan ka ng ingnon ka nga gibalik-balik na mala nagbaligya ang manok Bishop mo katawar ko nos Bishop bantog ra nga mura mag nag-uniform ang manok ana ra ba pangitaan niya og kanang rason bitaw nga di siya masuko Bishop kanang kasig pangayo ni mong pamliti pangila ra gina Bishop grupo na sila sige lang nagbalik-balik pangayo Bishop giila ra jud kanang pliti-pliti naara na diya prisa gisuyo pa na nila Bishop anaon ba may ngorsan si Bishop nga may nalanang kitay ilaron kaysa kitay mangilad okay kami ra bang mga pari usahay di mo kabantay mailad no saya pero dili ni ilad ang akong gibaligyang slat karon ha
kaning atong gibaligyang slot para sa Thanksgiving ni Bishop Chopilo Kamomot karong July 27. Di ni pangilad kay naam to'y suwat sa Madre, approve sa na ni Bishop Palma. So na ang atong gibaligya karon, sugod gahapon baligya tag slot nga HGVTC, Healing Graces of Venerable Chopilo Kamomot. Tag 1,000 ni per slot. O niya kaluoy Ginoo gahapon daghan ang namalit. Tanawa pila itong halin gahapon. Oy, nahalinan din ta og 166 slots. Di ba? Pakpak. Atong tong gihunong atong DOPS usa kay para mo to sa atong parokya kani para manis archdiocese nya para pagyud sa pagpasalamat kay nisaka na padung na sa pagkasantos nga level ang atong pinalanggang obispo sa Sugbo nga namatay adtong 1988. Nabangga ang sakyanan, matay siya car accident pero buutan kayo. Atong wa gito siya problema mabangga ba, kalit ba nga kamatayon, dugay ba, kita magsingon para karon maigong ko ninyo basig inyong sakyanan ron mabangga ang sa inyong isulti karon mo biyahe ka basig mabangga imong sakyanan ang sa inyong isulti ang simbako si Bishop wa siya anang simbako ano man anytime bisag unsang klasihas kamatayon. Ang mga santos waan ng simbako kay ang ilang pagtuo ni lahos na sa langit ni kunik na ngadto sa langit kahibaw sila nga ang ilang gibuhat matag adlaw gimonitor ni Kristo kuyog nila sa Kristo isip bana way problema bisag kanus ang mamatay. Matod pa sa Book of Wisdom ang kinabuhi sa mga matarong anaa kanunay sa kamot sa Dios. Nindota na no. Dili yun sila mamatay. Kamo mabangga mo karon. Ato lang sang misahan inighaya ninyo. Kung ako buhi pasag ko pero ako say maunay og kabanggaan ning akong istorya, nya mamatay na ko og bilar-bilar lang sad mo nako. Nya tiwasan nig palit ang slot. 7,000 man ni ka slots ang atong gibaligya para aning maong Thanksgiving. So napay nahibilin na 6,834 slots. Nya tag 1,000 man ni aton tanahon ugma basig mo daghan karong adlaw. So pwede rasad kamong mga online parishioners o kamong mga nakadungog niini nga nahigugma ni Bishop Chopilo Kamomot, pwede ninyo idiretso ngadto hatod sa mga madre sa iyang community didto sa Valladolid, Carcar ang DST or inyong itawag didto o kamo nay mo arrange nila unsaon paghatag sa inyong donations kundi inyo iagi dinhi pero iagi ninyo diri nako kanang atong usual nga pagpadala sa atong mga donations ato ning tigomon dayon ipadala nato dito para di na mabalaka ang mga community ni Bishop Chopilo Kamomot nga mao ang DST sisters dili na mabalaka in town sa ilang budget para niining dakong event sa atong archdiocese nga tua gisalig sa congregation founded by Bishop Chopilo Kamomot. Dindot kay ni siya nga event kay anhi dinhi ideklarar ang mga heroic virtues, ang decree sa heroic virtues ni Bishop Chopilo Kamomot. Anhi nato makita nga niining atong modernong panahon 20th century makapuyo di ay gyapon tag mga heroic virtues. Anindot na ato nang mahibawan kay mura ra karong panahon na din ra batay liso liso. Di na pwede. Kanang tamparoson ka nya magpatamparos lang sa kaspikas di na pwede. Katong sa una kay mga ignorante man to sila karon di na. Ana man tano. Na ato ning balihon kining kabuang sa kalibutan karon na gitawag nato false assurance of happiness, of peace and prosperity. Gubon tani pinaagi sa kinabuhi sa mga santos. Kay karon porting pangilad sa kalibutan nga kung maggubat ta malipay tag mudaog. Way mudaog sa gubat pulos pildi. Na kung magsugal ta aligri ang pista.
nayabag na kadiha. Pista sa Santos, nya magsugal, magtari, maghantat, aligre, maunay pista celebration, mo ending ta sa pagka-membro sa yawa ni ana. Maunay kabuang sa kalibutan karon. Bag-ong mo graduate, ni pasar sa mga exams, unwind ta, mag-mountain climbing ta, nya mag-tent-tent ta dito, pares-pares sa mga uyab, aron nindot kayong kinabuhi, aligre, ligaw, enjoy. Uy, ay mo pailad anak, mga batanon. Naidaghang bitin dito, manood ra ba ng bitin, pataka lang nagsod. Na, mabugwakan mo sa kuan ana, anong sayangan ana, binom, kanang iyang kala, burot kinang tiyan ninyo, idulhog nyo sa bukid. Dako na ng pag-antos, hangtod na nas katapusan sa inyong kinabuhi, di na mawa ang maong pag-antos, bunga anang dili Diyos nun. Kana bang wa maghuna-huna, gusto ba nis Ginoo? Makalipay ba nis Ginoo? Mao ba ni ang gustos Ginoong mahitabo nako? Para sa nakong pare, karon Lunes, pwede ko mag-day off. Text din ko sa akong best friend. Friend, mag-day off ta. Uy, maingor ba sa to? Sige, Father. Sige, Pads. Pads pa na itawag. Pads. Pads. Patay ka diya. Huwag tanggin ang padding ni mo. Na, di ta mo kumpiyansa. Himuag yung bana ang Ginoo. Diyan dapita ang tanan mahimong posible o makalangit. Manindog ta.